Next Okay, client, tag 50 ra na isa ka print ko. Isa ka posing. Kanang What's up mga kabiyahe, na karon sa Gaston Park diri sa Cagayan de Oro City. Atong suportahan ng mga legendary photographers diri nga hangtod karon na gihapon. Waki. Dot, ada. Oh. Upload din na sa page ang Waki. So libre ang soft copy ani, bossing. Ano ba? Matik. Ah, Upload sila. din sa Facebook page ang soft copy ani, Ah, oo. Sila